Small steps matters. Grabe no, December 17 na pod no, 2024 mga ka-Unisyon no. So karong may buntag diha adlaw Martes o nanapod ta sa atong gitawag nga daily vlog atong gisugdan atong daily vlog atong December 1 Domingo ug karon ika-17 nga adlaw na pod mga ka-Unisyon. Straight na way palya no atong pag daily vlog og mga long form video. Walay laktaw mga ka-Unisyon no kay nagiingon nga small steps matters no. Matter or matters basta mo na siya. Kumbaga, kita tanan kung natay mga gusto buhaton is kung habog-habog na siya, kung taas-taas na or bugat atong mga plano or mga kanang gitawag na dream is di yun na siya makuha overnight. Pasabot, maagi jud ka nag by step, no? Kini man gud ng uban gusto magug laktaw. So karon kung gusto laktaw, gusto paspas, manay mga dagma na hinuon ug di na noon mo successful or dili bitaw maka-proceed sa ilang gusto jud maabtan sa kinaibitan. So para sa kuha usa jud sa pinaka-importante no kanang gitawag na small step matters. Tama ba ang grammar? Basta mo na. Tinagsa, bahala ginahinay basta perminti og antod makaabot ta sa atong gusto maabtan mga ka-Unisyon no. So mo na siya pareha ra gud anang uban gud no. Atong ibutang pareha sa mga eroplano, helicopter, aeroplano na lang. Ang eroplano padong yun na siya sa taas no. Pero pag sugod ana, dili ingon nga pag andar mo ana dayon dili no. Hinahinay na siya no. Hinahinay yun na siya hantod musaka padong sa taas. So nga na rapod ang tao mga ka-Unisyon no, kung natay mga plano diha pwede na to dili jud na siya dalion kundi atong hinay-hinayan. Parehar na anang pag-vlog na to no. Parehar na atong pag content mga ka-Unisyon. Dugay pa kay ni siya mahuman mga ka-Unisyon no. Kontrata ani napas mga 20 years. Pero atong ginaadlaw-adlaw no. So bot pasabot diha bala ginahinay basta perminti lang bod and consistent no. Kani siya kapoy man jud ni. Usahay wa pa jud mananaw gamay ra kaayo pero kay naman tay goal labi na karong December nga maka-upload tag 30 to 31 ka mga video, mga long form video. O karon ika-17 jud ka adlaw no lampas sa katunga. So man ikaw mga ka-Unisyon no kung nakay gusto buhaton diha sugdi na jud na no ay nadugaya then kinahinay lang jud pod sa imong gusto buhaton one step at a time no. Ayaw tuan ang mulaktaw ka kay tanang mulaktaw negative jud ang result ana. So may man ang step by step pinahinay kay sigurado man jud pod no. Bahala ka po mga ka-Unisyon no. Sure ko na jud kay gusto buhaton pod nga mga dream nimo or pangandoy sa kinabuhi. Kana siya habog kay na siya. Kana siya pwede naman na siya maabot pinaagi sa paghinahinay. Small step matters. Okay? So kana ratong video karong mga ka-Unisyon no. December 17 Martes no 2024. Dagan kay salamat sa pagtanaw hangtod na pod sa sunod. Bye.